Lawa at Binhi, usa ka programa sa Department of Social Welfare and Development nga nagtubag sa climate change, pinaagi sa pagpalig-on sa supply sa tubig ug seguridad sa pagkaon. Gamit ang Cash for Work ug mga training initiatives. Ang Lawa nagpunting sa pagpaayo sa access sa tubig, pinaagi sa mga water conservation projects aron masiguro nga ang komunidad adunay igo nga tubig alang sa uma ug panginabuhi. Samtang ang Binhi nagpalig-on sa food security, pinaagi sa pagpatukod og sustainable farming practices. Among pag-ampo nga ang Lawa at Binhi muhimong luwas, andam ug produktibo sa katawhan dinhi sa Santa Maria. Gusto ko ipaabot ang akong dakong pasalamat sa mga napiling barangay sa Santa Maria nga aktibong niuyon ug nitabang sa pagtuman sa Project Lawa ug Binhi. Dako usab ang akong pagpasalamat sa tanang asosasyon, mga miyembro ug mga kawani sa gobyerno. Inyong suporta usa ka tin-aw nga timaan nga andam ta motindog para sa kalinaw ug kaayuhan sa atong kinaiyahan. Kini nga proyekto usa sa akong pangunang agenda sa food security nga magpalig-on nato ang atong lokal nga tinubdan sa pagkaon, pinaagi sa pag-amuma sa atong tubig tinubdan, pagtanom ug pag-atiman sa atong yuta. Uban sa inyong tabang, mas klaro ang atong dalan padulong sa usa ka lungsod nga luwas, buhi ug lig-on sa kaugalingong pagkaon. Ako nagalaom nga magpadayon kini nga proyekto sa moabot ug magpabilin ang inyong kadasig ug pagtinabangay alang sa kaayuhan sa tanang katawhan sa Santa Maria. Kami nga mga barangay official sa Barangay Pungpung, mapasalamaton kaayo sa mga project nga gihatag sa DSWD, sa LGU Santa Maria headed by Mayor Benjamin Dinko Bautista, sa MSWD ug sa Magro. Salamat kaayo nining proyekto nga pangisdaan ug sa gulayan. Daghan kayong salamat kay nga ang mga katawhan sa Barangay Pungpung nakaabil pud og trabaho niini nga proyekto. Sa ang Barangay Pungpung napili nga nahatagan sa proyekto sa Lawa at Binhi o ingon man sa Magro nga departamento kay ang mga lumulupyo sa Pungpung nakaabil gyud sa proyekto nga gihatag sa LGU Santa Maria. So daghang salamat kayo sa project nga gihatag sa MUA.